Migana na ang Artificial Intelligence o AI-operated con Smart Traffic System sa Kidapawan City sukad niadtong Huwebes, Mayo 16. Ang Smart Traffic System dakong tabang sa pagpahapsay sa dagan sa trapiko sa syudad, sumala ni Mayor Paulo Evangelista. Sumala sa Mayor, AI technology na o automatic na ang pagkambyo sa mga traffic signals base sa gidaghanon sa sakyanan nga manglabay sa dalan. Ang sistema sumala ni Evangelista nagasunod sa standard of real-time. Kini automatic nga nagahatag og signal sa usa ka occupied lane kon kini makamatikod sa usa ka traffic build-up. Ang AI-assisted nga sistema nagamatikod sa real-time nga datos nga moresulta sa maayong pagdumala sa trapiko o ma-optimize ang mga timing sa signal sa trapiko, mga sugyot sa rota o pagdumala. Makita usab sa sistema ang mga aksidente sa trapiko o mga peligro o masiguro ang kaluwasan sa mga motorista o pedestrian. Ang AI-assisted traffic lights gibutang sa crossing barracks o crossing Sandawa. Ang natukod nga traffic choke points nga gikonsiderar ang gidaghanon sa mga motorista nga moagi sa maong mga lugar. Apan bisan pa man sa katas-on sa teknolohiya, makita gihapon ang mga miyembro sa Kidapawan Traffic Management Enforcement Unit nga nagabantay sa daplin sa karsada kung dunay mga motorista nga naglibog tungod kay nabaguhan sa traffic system. Ang Kidapawan City nakatala og kapin sa 16,000 ka rehistradong establishmento sa negosyo nga adunay kapin 20,000 ka mga sakyanan. Gawas sa duha ka traffic lights nga nainstolar na, tangtangon ang nagbuntaog nga roundabout sa Crossing Manga, intersection sa poblasyon, Barangay Lanaw ug sa lungsod sa Magpet. Ilisan kini og traffic light kay makatabang kini sa trapiko matud pa sa mayor. Pinasikat sa sistema sa trapiko sa AI nga gi-install sa Los Angeles sa Estados Unidos o Copenhagen, Denmark. Ang AI nag-optimize sa mga timing sa signal sa trapiko nga subay sa rota ug pagdumala sa karsada aron makunhuran ang paghuot sa oras sa pagbiyahe. Ang sistema nagsalig sa gahom o koneksyon sa internet. Ang kuryente diri sa North Cotabato Province giapod-apod sa Cotabato Electric Cooperative o gumikan kay diri nakabase ang usa ka geothermal plant. Ginalauman nga di makulangan ang supply sa kuryente kay dako og epekto kini sa operasyon sa traffic signals. Alang sa Newsline Philippines, gikan diri sa Dakbayan sa Kidapawan, Esther Roque. Stay safe.